Dugay na muna maligya direte. Huwag mo yung pagsabi. Anang saging, ayaw na po. Dugay na. Picture kaya, para saan na? Sa vlog ni. So, sa kuan ite sa nang area mag-abang mo ni. Gobyerno tapila puti. So niya din sa Lower Langkangan. Ato makita ang mga nindot guwapa nga mga prutas din So mga guwapa niyo mga prutas din no. So dinhi nato bisita mo dinhi sa Lower Langkangan no. Lower Langkangan din Purok Dos no. Dinhi lang sa may highway. Dinhi sa may highway. Yung makita ang mga presko nga prutas. So mao ra gid yung pisto direte ay lain. So niya sila yung mga apple minggo. Pagkabutong. So bisita ta dinhi. So mga orange, apple, mangga. Side niya po yung mga pagkaon dinhi, mga butong. Tapila ni butong. Usa yang bilis ni boss. Mitsing ko isa. So niya din ang ato nga mga presko nga mga butong. So tabinsing ko ang isa no. Pila ka bo? Upat. So niya din dala na panit no sa kantidad nga 25 pesos. Dugay na mo ani Brad? Nagbutong? Ito pa kaninyo mabutong, kumpra po ni. So nanagid mo itig deliver o kamo gyud mo atos bukid. Ayin po. So ni adin ato masaksihan ang ato nga mga buko dealer, ato nga tigbaligya og mga butong. So ato makita ina mga butong nga presko kaya, ka-green pa. So dinhi lamang makita ato dinhi sa bisita lang mo din sa Lower Langkangan no? Dire sa may highway, gilid ra. Hindi makita ang kagwapa sa ilang mga tinda. Makita po nyo, limpyo po ang ilang mga lamisa. Pilido ni mo, sir? Ha? Garbo? Taga diri ragid mo? Alol ka.